Hayag soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity nga mag-share ko sa mga karon og pulong sa Ginoo. It because my purpose is to encourage you, to remind you no nga naagi sa pulong sa Ginoo maghatag sa ato og kanang kalinaw, hope. Kay mao kini ang benefits if we read the Bible no maghatag jud siya sa ato kanunay o kanang encouragement. And I am here nga mag-share ko sa imo karon og pulong sa Ginoo nga makita sa Psalms chapter 37 verse 1. Ana siya, ayaw kalagot tungod sa mga tawong dautan ug ayaw kasina sa mga nagbuhat og kasaypanan. No nice kayo ang kini nga verses, it because gina-remind ta niya no nga dili ta malagot sa mga binuhatan sa mga tawong dautan. It because we know ang mga tao nga dautan is ang ilang purpose magasamok-samok sila sa atoa is dauton nila ang atong kinabuhi kay mahitungod lagi sa ato ang kanang ka-humble as a mga follower of Christ or dili lamang about sa kanang Christianity but sa mga tawo nga maayo no if naay tawo nga dautan ang ilang purpose is gun-ubon ang tawo nga matarong and ang pulong sa Ginoo giingon niya nga dili ta malagot sa ilaha no and ang secondary ayaw kasina sa mga nagbuhat og kasaypanan. Ibig sabihin di ay dili ta masina sa mga tawo nga adunay kanang nabuhat nga sayop sa ilahang kinabuhi. It because we know that ang mga tawo nga adunay nabuhat nga mga sayop sa ilahang kinabuhi is makahatag sa ilaha og kanang dili maayo. We know kay ang mahitabo sa tawo nga adunay kanang kasaypanan no dili jud maayo ang ilahang kahimtan, and the Bible says ana siya dili ta masina sa ilahang binuhatan. It because ana siya sa verse 2 kay malawos sila sama sa balili ug malaya sila sama sa mga tanom. Grabe no ang kini nga verses. Ibig sabihin di ay ang tawong dautan, ang tawo nga nagbuhat og kanang kasaypanan is mao ni ang ilahang kahimtang. Sama daw sila sa balili or sama sila sa tanom nga malaya. That's why brothers and sisters in Christ, no, we remain good, no, we remain faithful diha sa Ginoo. Remember this sa akong ginasulti, we remain good. Wala ko gaingon we remain perfect it because dili ta perfect, pero pwede ta no magstay sa pagiging good as a follower of Christ no. And kini nga verses gina-remind ta niya nga dili ta masina sa mga tawo nga dautan. It because no ang ilang situations no dili jud sila kanang ma-succeed in the long run sa ilang kinabuhi.